back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Wa kay kahibawan sa partisipay. I will learn kung di kinahanglan. Alang nimo. I can make everything possible alang nimo, Cherry. No need. I don't want you to do it for me, Phoebe. May babae na ko nga nagustuhan. Nga buot kong mao'y mubuhat nini alang nako og sa umaabot kong pamilya. Nganim gikupta ni mga kong kamot, Cherry. Cause I mean you, Abby. Cherry, ikaw ha, ganina pa kang nag-tripping na kong kabuang ha. Really? You really think na binungas ko? Ngano? Wa ba? I am not. Well, I think gusto si Abby siyang giingon. Well, what you think is not that important. Ang mainungdanon mo ang tinuod akong gibati alang ni Abigail. How could you say that? Kung bag-o pala mong nagkita. Ako ang nagdaas kong kagalingon. And so, ako ang mas nasayod sa tinuod akong gibati. Nabaghuan ka lang. Don't put words into my mouth. Jerry, Febby, tanan na. Murag dili maayo yung napita alang ninyong diha. Tanan mo, mamiya ata din dali. Maunay akong giingon nimo kaganina pa. Well, what can I say? Sayang. Ganahan pa ako nga may makatunan di ka rin. Sunod na lang. You mean? Mamalik pa mo din, Oh, I can't believe this. Kau good, Febs. Tana, oy, dali na. Dali na. Ay, ew! Abigail! Ew! Don't touch me! Baho kay kagkamot! May gunit ba ka sa fish ka ganina? Then magunit ka na ako? Wow! You're so ew! Abigail! Papuling mo pilit sa kong skin! Ang langsi sa fish! Let's go, Abby. Jerry, ayaw lang kupting akong kamot, be. Tinuod ba ng gisulti ni Febby? Bahong lang sing akong kamot. I don't mind. As long as it's your hand I am holding. I can't believe this! Tana. Phoebe. Ano ba mikupot ka man sa pikas akong kamot? Kay mga donata. Let go, kamalakaw na ta. Lisod. Kung magkupot ka sa kamot ni Abby, dili lisod ilakaw. Pero kung ako na mo kupot lisod. It's because mo babag na ta sa gianan kung magkupot ang tulog. Subuhin na. Phoebe, yun sa pa. Magkahimot ka sa mong tini. Let go. Buhiin na lang ko, Jerry, be. Sige na. Ambin lang akong kamot. Kamo na lang ni Febby ang pagkupot. Yeah. Buhay na lang si Abby. Mas nagkinahalan ko si Mahang kamot nga magkupot na ako kay lugar ka sa gianan. Oh, it's so ew. Daghang mga water. Basta mapiksan ko. Nga pasag nga nagtakong nagkagtalinis sa taas kayo. Waka ko may bawo nga mo anita din Then wata ka masunod na mo. Pero... Sige na. Ikaw ni mo, ana. Murag ito iring og iro manang sinig away. Ana mo, dali na. Let's go na. May una naglakaw si Abby, oh. Phoebe, maglagoy ko ta. About what? Sa atong status? Sure. Phoebe, I made it clear to you. Gawa tayo string attached, bisan pa man sa nitabo na to dito sa Maldives. It was purely fun. Nalingaw ka, nalingaw ko. But I feel in love with you. Hindi na ako problema. You are harsh. No, this is me being frank. Well, this is also me being in love. Look, Phoebe, Hoy, napalagi mo diha. Dali na mo. O pa mo mahumanog lalis? coming! Oh, yeah. I can't wait to make you come again. In your dreams. Ganahan ko magdam ko kauban ka. Well, wake up. Ibisa sa imong damgo, I won't be there to feed your fantasy. So wake up the hell
Phoebe. Abigail, wait! Oh, shit! Shit! Giwakli niya og galit ang akong kamot. Ug tuwa na, dali siya miapas ni Abby. Shit! Shit, yun! Shit! Ah! Ew! May pisik at tubig pagbudak-budak na ako sa akong tiil. Aw, dali paingon sa akong bukton ug aping. Kalord! Ay, it's so baho! Help! Jerry! Wait for me! Wait for me, guys! It's so baho! Bay! Tilawin ni gipalit ni Dinaw. Kini mo, biya lagi. Serbakuta. Pero may naik kami na kagkaon, bay. Mahurot ka din nga. Wa pa mahuman og pamalit si Dina. Mahurot ko na ni. Sige mo si Tito yung pamilya, oy. Kadagan na ining yung napalit, oh. Pero nagsingip niya po, pamili. So nga, laing stall din ay sa food court. Bantay ka. Pero food court, hindi ito pagkapunas, eh. Nagplano na siya, eh. Nagplano siguro nga pakyaw ng mga tinda din, eh. Ako, eh. Lipay doon ko. Gamay niyo kao na. Ako yung din, eh. Pero, hindi pa nagurot. Ako ipaputos. Saan magkuta? Malipayon kasi malipayon siya tanahon ba? Uba na itong maguwang ni Dana. Kasi ba? Si Abby. Bito no. Bantay sa day ka. Waragi kong musulti ni mo. Aron malimot ka. Nabuang-buang ka na yung tago kay. Kibaw kong sakitan ka ba? Ma-hurt ka, ma-hurt. Kay nakita mo yan ako nga. Naghinungitay sila. Ilang nga usap, hungit usap, pangig ka. Nga hungit ka sa usap, nga na sa usap. Nga pa dyan, bisag ayaw na sila nato bay. Pero nakita gina ko bay. Ang kapilit sa tinawan at itong sa patingan at itong Johnny Dina gani. Si Rick. Oo! Tiyo, pilit kay tinawas Jirik ni abay na to Abi, uy. Bro, di lang hapit mamilok bay. Kanya, si Abi sa... Uy, cute kay pinahiyuman. Ayay, yay ka. Salbakuta. Uy, madama ka ni abay Abi sa... Kaya madasig suo ni Dina. Kaya gawas ka dato bay. Gwapo na bagyot. Nya bay, taka, ha? Bantay ka, taka. Balon kayo barog bisag nagpulos sirta og maong. Nya humot kayo dagway bay, humot og dagway ka bantay ka ng dagway humot. Salbakuta. Ka lagi. Mainlove begini si bisan kinsa mga babae bay padula at tawhana bay humot kay naong humot kay dagway. Unsa? Hindi man ka ng gwapo og dato. Nya nindot og barog og kaning Tiwasan ko ni mo ba, ha? ha? Aw. Patay ka. Ano siya patay? Ingon ka, ituwasan ka. Hindi patay ka. Huwag ikay klaro, abay eh. Nagguol na ganit ko diri. Salbakuta. Madam ka sa tama, abay, uy. Ano mag-uol man ka? Kung matagos maguwang ni Dina si Abay-Abi nga, namasab ni mo si Dina. Si Dina naman ni mo. Nakajakpat masab ka ng Dina, Abay, uy. Buutan niya dato. Di ganoon ka parehas ka. Gwapa ni Abigail ang kanang imo, bay. Pero gwapa mo siya si Dina. Dugay mo tutok, bay. Anak, bantay ka. Mausugod ka ron. Tutuki siya dugay. Aram mo sa mutang yung kagwapa sa imong pananaw. Ay, pito, bay. Masa may imong buhaton kung mahitabo nga mailog, di ka ni mo atong tawa na si Abay-Abi. Na kay buhaton, bay, na? Oh, di ko masugot. Ay, ikaw sa'yo, musugot nga. Di pa ikaw may panguyaban. Si Abay-Abi man. Di lagi ko masugot. Di lagi kay panguyaban. Dili kay panguyaban. Uy, ganun ikaw may di musugot.
Hindi gina ni Abi kung sugod siya og dili. Oo. Ngayon barong man ka? Asa man ka? Lo! Hoy! Asa ka, hoy! Salbakuta! Ala! Buwang... Mubiya ka nga di mananghit ni Dina! Hoy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!